verse 8 o verse 23. Matthew chapter 13 verse 8 and verse 23. So, salamat kayo sa gihapon. Kang Bro Gerald, asa nang ron? Kahuwam gihapon ta og amplifier. So, ampo lang pud ta ugma tugot sa Ginoo maka ug unsay lakaw adto ugma makahuwam ta magpapalit ta mga igsoon. Ano tayo magamit? So, Matthew chapter 13 verse 8 o verse 23 na ta manindog ta mga igsoon. Ingon ang pulong diha sa Matthew 13:8, ug ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga og balig 100 kapilo kaysa sa natanom, ang uban 60 kapilo ug ang uban 30 kapilo. Sa verse 23, ang binhi nga napugas dito sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila tag 100, ang uban tag 60 ug ang uban tag 30. Akong usbon sa pagbasa, Matthew 13 verse 8. Ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga og balig usa ka gatos kapilo kaysa sa natanom, ang uban 60 kapilo ug ang uban 30 kapilo. Verse 23, og ang binhi nga gipugas didto sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila tag 100 or usa ka gatos ug ang uban tag 60 ug ang uban tag 30. Magampo ta amahan namo nga langit nun. Salamat kayo Lord sa mga pagdayeg namo nga ikaw ang Dios nagapatalinghoג niini. Ug salamat Lord sa imong mga pulong karon nga imong andam na pod ipaabot diri sa matag usa ka namo. Thank you Father God, nga masabtan namo nga ang among nabasag na dungog mga panabang nga nagagikan kanimo o Dios. Among pagampo nga dili ni masakmit sa kaaway, kundi maghimo ni sa among mga kinabuhi nga mabungahon sama sa imong gisulti Ginoo, magmabungahon gayud kami. Amo ning pasalamatan og madawat gyud namo ni sang ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, among Hari, Dios ug personal nga mangluluwas. Amen. Amen. Manglingkod tang tanan, mayong gabi salamat kayong naabot ka dinhi. Ang uban pod wala ra kay sa live la kuno sila mo tan-aw. No? Nindot mong god mga igsoon, god pod og face to face ta. No, kay kan kita ba maka-fellowship gud ta tanan. Amen. So ang atong hisgutan karon mga igsoon, giuluhan siya nga nag-ingon ang imong nadungog og nabasa panabang gikan sa Dios. Amen. Ang imong nadungog, nabasa panabang nga nagagikan sa Dios. Manay ato nga pamalandungon karon ning kagabihon. Importante kayo mga igsuon nga gamiton natog tarong ning atong dunggan. Kaning gasa nga makadungog ka, importante kayo na nga gamiton nimo og tarong. Kini pong mata nga makakita pa, importante kayong magamit nato na sa matarong nga paagi mga igsuon. Kay og dili nato na magamit sa tarong nga paagi, maabot ang panahon nga dili na unya na nato magamit og wa gyud siya napusli. Nindot yun na mga igsuon nga mahimo yun na siyang mapuslanon. So, ang atong Ginoong Hesus nigamit siya ani, familiar man kay nato ni mo nang ang atong gibasa kinilang utso o giunsa siya paghubad sa 23, akani diri sa 20 verse 23. May upat ka matang nga klase sa kasing-kasing sa tawo. No? Katong niingon siyang bantok kayo. Katong niingon usab nga batuon, tunukon og maayong yuta. Katong bantok kayo, sila tong naminaw pero wa nakasabot. Unya katong kaning batuon mga igsuon, malipayon og madasigon silang nagdawat pero kay wala nakagamot. So dili mulahutay.
Unya katong tunok ko niingon nga kadtong mga tawo nga naminaw sa pulong sa Ginoo nakasabot man unta pero naanod sa kabalaka og sa paghigugmas mga butang aning kalibutana. Gilupig sila munang nawala. Ang last mga igsoon ningo siyang maayong yuta ni kinsa man ni kadtong nakadungog og nakasabot sa mensahe. Nakadungog og nakasabot sa mensahe. May bawaan man nimo na mga igsoon nga nakasabot sa mensahe kay ang iyang kinabuhi mapaingon. Muhaom didto sa iyahang mga nangadungog. Now, sige ko nagasulti kaninyo kabahin sa mga kaagis, mga hari kay lagi kini sila gipangsuwat man arong mahimong pasidaan sa kada usa nato. Ang mga propeta usab nga ginasakit, gisuwat usab ang ilang pagkinabuhi aron mahimo nga panag-ingnan nato. Mahimo nato nga sumbanan ba nga sila gani ni agi gani ingana nga mga pag-antos. Gisulat pod ang kinabuhi sa mga apostoles ug ang ilang mga nabuhat. Agi pagtudlo sa atong pagkinabuhi nga ingani di ay ang pagpamuhat, pagpangalagad sa Ginoo. But dunay mga makalilisang nga mga panghitabo sa mga hari, mga igsoon din sa Biblia, diin nagpakya sila sa pagdawat sa panabang sa Ginoo. Akong usbon, unsay hinungdan mga igsoon nga nangapukan ni nga maong mga hari, napakya sila sa pagdawat sa mga panabang sa Dios. Maguna-una manguta kanunay nga ang panabang sa Ginoo, kwarta nga moabot. Maghuna-una ta usahay mga igsuon nga ang panabang sa Ginoo kanang maigog kilat ng atong kaaway. No? Maghuna-una ta mga igsuon nga ang panabang sa Ginoo kanang instant ba nga mahitabo gyud dayon diha-diha. But wala ta nakahibaw mga igsuon. Sa wa pa niabot ng problema ang panabang sa Dios na abot na. Because giwali na nato nga our God can fly faster than our fall. Mas kusog ang iyang paglupad, pagsagop nimo kaysa sa imong pagkahulog. Ang imuhang ang gikusgon sa imong pagtagak, mas kusog pa na mulupad ang Dios. Munang sawa pa ka nahagbong sa problema, naa na kay pulong nga nadawat ng daan o kana nga mga pulong, mga panabang na sa Dios. But sad to sige pili na to, nga ato mga kasing-kasing daw batoon, bantok og tunokon. Gamay lang kayo ang mga kasing-kasing nga naghimong maayong yuta nga inig makadawat sa pulong sa Dios, mamunga dayon og tag 100. May nalang na usa nga ni bunga ni no? Usa nga kausaban. Kay perti naghanam ang kong usabunon sa atong kinabuhi. Amen ba? So, dapat makasabot gyud ta og ayo ni ini nga mga mensahe karon ning kagabion. Now, dunay katapusan nga siya ang ika-19 nga hari sa Juda mga igsoon. Ang iyang pangalan si King Sidikaya. Si King Sidikaya. Unya, imong makita nga siya, bisan nag-abot na sa iyaha ang panabang sa Dios, gipakawalay bili gihapon niya kini. Mauna nga kinanglang makasabot ta og ayo nga ang mga pulong atong nabasa og nadungog ayaw ni ipakawalay bili. Kay mo bitaw na mo yung kang wala mura lagi ko ni tubo muros lagi ko gihapon. Sige ra lagi kong kahadlok, sige ra lagi kong kabalaka, sige ra lagi kong ka problema. Because ang panabang sa Dios nagbalik-balik na sa imuha, wa nimo tagda. Because wa ka kaila kung unsa ang matang, unsa ang panabang sa Dios. Karong gabi una sultian kanako ang panabang sa Ginoo. Mao ang imong nadungog og nabasa diha sa iyang mga pulong. Amen. Sa di pa moabot ang problema, ang dakong kaulawan, ang dakong kalaglagan, ang dakong kasakit, ang dakong kasakitan, ang dakong kabugat. Sa di pa mag-abot ang mga katalagman, nag-abot na daan, naghinubra pa ang panabang sa Dios. Ug kana siya mao ang mga pulong nga imong nadungog. Kaysa umaabot, inig-encounter nimo sa maong kasakitan, naa na kay panabang daan nga maong pulong nga nilig-on ng daan nimo. Nasabtan na to?
Naanay saad daan gisulti nga okay ni malabang na ko ni kay gani ang pulong nag-ingon man to, di ba? Gisulti ng daan. Gisulti ng daan mga igsuon. Munang paminawan ni Ugayo. Si King Sidikeya, siya ang taong mausikon. Magsayang-sayang sa panabang sa Dios. Og may dakong posibilidad nga ikaw pod nga naglingkod karon og naminaw og nagtan-aw sa live or makapaminaw unya niini sa YouTube. Usasad ka sa tawo nga naabot aning minsaya karon nga nag-usik-usik sa panabang sa Dios. Masuko ra bagyod tag mga untang nay mga tagak nga mumho. Moingon na diyang, uyo mo pag-usik-usik baka dili na basta-basta nang nagtanom ani. Ano? Grabing trabaho ani nila dito. Di ta mo sugot ka na'y mausik. Pero gipakawalay bili, gisayang-sayangan, giusik-usikan, gibasura, gipakawalay hinungdan ang panabang sa Diyos mo ng iyang pulong. Mangutana ko ninyo, sa matag adlaw ba, gikinahanglan ninyo ang panabang sa Diyos? Amen? Dili, kumutuwa na mga igsuon. Because kung tinuod nga kada adlaw kang nagkinahanglan sa tabang sa Dios, kada adlaw nimong basahon iyang pulong. Amen? Nganong kinadlaw, kada adlaw nimong basahon because ang iyang pulong mao'y panabang ng daan sa ato. Naghatag na nato ni kaalam og unsay ang ngayon natong himuon sa umabot. Amen ba? So, kini nga hari mga igsuon si King Sidikeas, makigsulti siya nimo karon. Ingnon kaniya igsuon, ayaw tawog buhata ang samas akong gibuhat nga nag-usik-usik sa panabang sa Dios. Wala man siya ang hari nga walay pagtagad sa mga kasuguan sa Dios. So gitagna na daan siya ang iyang kinabuhi ni Jeremias. Tan-awon nato sa 24. Jeremiah chapter 24. Jeremiah chapter 24 verses 1 to 10. Gipakita si Jeremiah pananawon. Jeremiah chapter 24 verses 1 to 10. Ingon ang verse 1. Gipakita sa Ginoo kanako, pinaagis pananawon ang duha ka basket nga bunga sa igera diha sa atubangan sa templo. Verse 2. Ang unang basket, dito na ta sa verse 2 mga igsoon. Ang unang basket, gisudlan og mga maayong bunga sa igira nga nahinog pag-ayo og ang ikaduhang basket, gisudlan og dunot nga bunga sa igira og dili makaon. So dili mapuslan. Naminaw ta? So imagine na lang diri sa akong atubangan na isang basket are, diri sa na isang basket. So kini nga basket dunay hinog kayo. Og tamis kayo, samtang dire, gipang ulod na, og baho na. Klaro? Naklaro na to? Praise God. Ingon ang verse 3, unya, giingnan ako sa Ginoo. O sa may imong nakita, Jeremias, mitubag ako, mga bunga sa igira, ang maayong bunga, maayo kaayo apan ang dunot, labihan ka dunot, og dili na gayon makaon. May dakong posibilidad, mga igsuon, na kung dili ta magbantay sa atong personal nga relasyon sa Ginoo, dungawan ni Lord ang atong kasing-kasing daw samas basket nga puno sa dunot nga bunga. Kabalo na ta kung saan ang mga dunot nga bunga, mga batasan nga dili gyud na kauyunan sa Dios. Kabalo ka kung saan yung mga humot nga bunga, nga tamis kayo, mga kinaiyang masinugtanon sa Ginoo. Sugot na lang gyud ta. Verse 4. Mingon ang Ginoo kanako, ako ang Ginoong Dios sa Israel, nag-isip sa mga tawong nabihag ngadto sa Babylonia, sama ni ining maayong bunga sa igira, ug kaluyan ko sila. Now, tanawan Ningon ang Ginoo ngadto kang Jeremias, kining naas basket nga hinog kaayo, daw sama niini ang mga tawo nga magpailalom sa Babylonia, mo cooperate sa Babylonia, magpasakop sa Babylonia, mo surrender sa Babylonia, may sama sila niining maayo kaayo nga bunga. Because atong sabton nga mauna ni ang final judgment ni Lord sa pagkumplito sa 492 years nga pagpakasala sa katawhan,
Duna na final judgment ni Lord og mahitabo sa kapanahonan ni Sidikeyas. Ang judgment ni Lord, ang latos sa Ginoo, ang kastigo sa Dios, mao nga gamiton niya ang Babylonia. O kining Babylonia mga igsuon, iyang sulungon, sunugon ang tibuok Juda mga igsuon, pamatyon ang tanan apan ang uban pangdadon sa Babylonia. Unsay purpose arong didto sila mag-alagad, patrabahoon sila dito. So ningo si Jeremias, kadtong mahikuyog sa Babylonia, mo surrender sa Babylonia, mo uban dito. May sama ni sila sa mahumot nga mga hinog, tamis kayo nga mga bunga. Ingon ang verse 6 na isaan si Lord, bantayan ko sila og ako silang dadon balik dinhi. Himuon ko silang mausuagon og dili na sila lumpagon. Itanom ko sila og dili ko ibton. Hatagan ko sila kasing-kasing nga muila nga ako mao ang Ginoo. Unya sila mahimong akong katawhan ug ako mahimong ilang Dios. Kay mubalik man sila kanako sa kinasing-kasing gayod. So ang promise ni Lord, sige, dadon mo dito sa Babylonia, sugot na lang mo, pantuson mo, patrabahoon mo dito, nahala, sugot lang. Kaya na ako'y promise. After 70 years, dadon mo na kong balik din Itanom mo na ko, di na mo ibton, di na mo lumpagon, di na mo sunugon, dili na. Og mo ila na unya mo na ko, og kamo mahimong akong katawhan. Ninduta saad sa Ginoo, no? So, pero kining basket nga bahuon, puno sa mga dunot nga bunga na as verse 8 ningon, apan bahin kang Sidikeyas, mao na ni, ang hari, katapusang hari sa Juda. Bantayin ni ha, kini si Sidikeyas, wa ta nagkita ane, di pun mo silingan ane. Pero bantayin ni kay basin og, naapod ni sa sulod sa imong kasing-kasing ning kinaiyahaan niya. Naminaw bata, amen? Ningon diha, apan bahin kang Sidikeyas nga hari sa Juda o sa mga pangulo nga sunod niya, sumusunod nga suod niya, o sa ubang katawhan sa Jerusalem nga niya nagpuyo ni ining nasura, o kadtong namalhin ngadto sa Ehipto, ipakisama ko sila. O ipakisama sila ni ining dili maayong bunga sa igira nga dili makaon. In other words, kadtong dili mo sugot sa kabubuton sa Dios. Kaya sa pagsulong ani, agi manigi kastigo, ang uban managan man padong sa Egypt. Manago sa Egypt, ang uban magpakitabang sa Egypt. Si King Sidikeyas po, musukol sa siya. Dili gyud siya musugot nga kastigon. Parehanig amahan mga igsuon nga mulato sa anak, nga ang anak mudagan. Dili magpalatos ba? So unsa man ni sila, di mo dawat og sayop, dili gustong tuduan, ang may tabo tawgon sila mga dunot og baho nga mga bunga. Og daghang Kristohanon mga igsuon, wala ko nag-focus lang ani sa ato ang panagtigom. Daghang Kristohanon sa nakalilaing dapit karon nga maayo rag hallelujah, praise the Lord sa mga baba, pero ang ilang pagpailawom o pagsunod sa kabubuton sa Dios, wala na. Wala na, layo na kayo. Kining mga tawana makaplagan sa simbahan madomingo. Pero sa laing mga adlaw makaplagan, tuwas Ehipto, tuwas mga dapit nga wala kay muti sa Dios, tuwas mga pagpakasala. Na may judgment ani umaabot. So, ingon si Lord pagsulti. Sa verse 9, pahamtangan ko sila katalagman nga makalilisang sa tanang nasod sa kalibutan. Madungog daw, mabaniog, ma-CNN ma-TV patrol ni, mag-viral ni sila. Ingon siya, biay-biayon o himuon silang katawanan sa katawhan o gamiton ang ilang ngalan ingon nga tunglo ni bisan kinsa diing dapita, ni bisag diing dapita ko sila patibulaaga. Verse 10, padadaan ko sila gubat, next, gutom og mga sakit, hangtod nga mga matay silang tanan didto sa yuta nga gihatag ko kanila sa ilang katigulangan. So, na naman ni karon mga linog, na naman kanina mga dagko na kanina mga bagyo. Ayaw na mag-expect ron og gagmayng mga ulan. Ngano man? Paspas na kaayo ang
unsa ganito'y tawag anang pagsaka sa tubig sa taas? Condensation ba na? Ay, no, tulo man na siya. Evaporation, o niya pag-abot sa taas, condensation, o niya precipitation ng muulan. So ayan na mo katingalaan na kay bukid-bukid, mga dagko, pasmapa, ning nangatunaw nga mga ice, o niya ni sagol na sa dagat. O niya, kadi man na magpabilin sa dagat, kay mo evaporate man na, usa man na sa taas. So dito, baga kayo ni, bugat kayo ni, nga tubig. Tulilada na ni dito. Inigbundak na ni og ulan, mo na nang maglibog na tang, wa pa man ni mga ulana sa una. So niya na karon. And then, kung Kristohanon ka, dapat makasabot ka nga ang iya sa Dios dunay lahi nga pagtagad si Lord. Bisag mo agi manggaling tag Babylonia, mga problema, kasakitan, maapil manggaling ta, pero na ay promise si Lord sa unahan. Dili susama sa mga taong wala gyud nagtagad. Wala gyud nagpailalom sa kabubuton sa Dios. Kaluluoy gyud sila umaabot mga igsoon. So dunay gubat, gutom ug sakit, hangtod nga mga matay sila. Muna gisaad dadaan ni Lord. Na-mention niya si King Sedekias nga naman. Si King Sedekiah mga igsoon, gi-install siya ingon nga hari. Gitugutan siya sa hari sa Babylonia because ani nga time, katulo naman, ikaduha naman gisulong ang Babylonia, ang Juda ani sa Babylonia. Sa time ni King Sedekiah, gitugutan si King Sedekiah nga maghari siya, magdumala siya sa Juda, pero magpailalom siya sa kabubuton, pagpailalom siya sa mando sa Babylonia, hari sa Babylonia, tungod kay pagbulutan man sa Diyos, nga mailalom sila, pero kay musukol man siya. Kana itong mga anak, magsigsukol-sukol, tanawa niya na. Hello? Ug di na madaog, ug ampo, di na madaog, ug badlong, di na madaag, ug pasidaan, si Lord na mo take over. Lisod kayo si Lord mga igsoon. Wa dyo'y makapugong. Walay gidaghanon sa imong luhang makapugong. Basta maabot na gani ang time nga pahibawon gyud kang sayop ka. Napabata, amen? So, before ni nahitabo ni Sedekiah, gi-prophesy na daan, and diha sa pagprofesiya mga igsoon, kining gitagaan og chance si King Sedekiah, gitagaan siya panabang sa Dios. Kinadako ang panalangin ang naabot ni Sedekiah mga igsoon. Kabalo kag kinsa ni nga panalangin si Jeremias. Si Jeremias, ang pulong sa Dios gibutang ngadto kang propeta Jeremias, o kining mga pulunga mao ang kinadakuang panabang nga madawat ni King Sedekias. Nga siya, iyang mga anak, ang mga opisyal sa gingharian sa Juda, ug ang katawhan sa Juda maluwas tungod aning kinadakuang panabang. Pero si King Sedekias mga igsoon, wala gyud siya pagtagad sa panabang sa Dios. Tanawon nato. 2 Chronicles chapter 36. 2 Chronicles chapter 36 verse 13. 13 to 16. 2 Chronicles chapter 36 verse 13 to 16. Nata? Amen. Naanata? Ningon diha pagsulti. Sa verse 13, nadres likod, misukol si Hari Sedekias kang hari Nabucodonosor. Kinsa man ning hari hari sa Babylonia, sukol siya. Nagpapanumpa kaniya sa ngalan sa Dios nga magpailalom kang Nabucodonosor. Sukol siya. Humana siya nanumpa nga magpailalom siya. Pero ni sukol siya. Ngano ganing kinanglan siyang magpailalom ni Haring Nabucodonosor tungod kay disiplina ni sa Ginoo. Mura ranig bakos, binugha, latos ba? Gigunitan ang Babylonia. Mura siya bunal, mura siya latos. Aron latoson niya ang Juda. Ang mga Israelita nga taga Juda. Pero si King Sedekias misukol ug wala gyud siya nagpailalom. Ningon diha, nagmasupilon siya ug nagdumili sa pagbalik ngadto sa Ginoo ang Dios sa Israel.
Gisayangan niya tong panabang ba? Ang mga pangulong pari sa Juda ug ang katawhan misamot pagka masupilon sa time na niniking si Sidikiyas. Kanang word ba nga misamot? Kita mga ginikanan, usahay gamito nato na pero wrong. Kana ba taong mayon tang sige na makagsimba. Nisamot noon ka. Wrong kayo na oy. Ayaw gamitan na. Kay imong giprovoke ang usa ka tawo nga imong sultian ana. Mas gipalagot nimo siya, mas gipasuko nimo siya. Gisunod nila ang tanang salawayong buhat sa kanasuran o gihugaw-hugawan nila ang templo nga gibalaan sa Ginoo didto sa Jerusalem. Giunsa nila ni paghugaw-hugaw mga igsoon? Ibutangan nila ang mga larawan, mga Diyos-Diyos, ang templo. Butangan nila dito mga larawan sa mga matang sa mga Diyos-Diyos nga ilang gisimba kaniadto. Amen? Sa verse 15 ingon, ang Ginoo, ang Diyos, sa ilang katigulangan, nagsigig pahimangno kanila pinaagi sa iyang mga alagad. Kay nahingawa man siya sa katawhan o sa iyang templo. No, tanawan ra ko ni. Si Lord, nakitaan niya ang makaluluoy kahimtang sa Juda o sa hari, gikan sa hari, hangtod sa pinaka-ultimo nga tawo, aning Juda. Nakita ni Lord ang unahan nga makaluluoy kay sila. Munang gapadala si Lord og labihan kadaghang panabang mga tawo nga gipanggamit ni Lord sama kang Jeremias nga mubadlong, mosulti, motudlo. Wala lang yun nato na-realize mga igsuon nga dako kayong panabang sa Diyos ang naay muwalis pulong sa Ginoo. Di lang yun nato ma-realize nga kanang tudluan kag badlungon ka dako kay na nga panalangin. Nganuman, gipalabi nato nga gusto tang sa atong kaugalingon magmapatuyangon ta. So, gisalikway niya ang panabang sa Ginoo. Munang ningon diha ang imong nadungog, ang imong nabasa gikas pulong sa Dios, mao ang dako kayong mga panabang sa Dios nga gipaabot sa imuha. Amen. Kinagrabihan. So, nadaghan kayo ning akong counselonon mga igsuon. Because grabe weird kayo nga mga kinabuhi, pamilya, guba, mga basta nagkaguliyang jigtaman. Even mga churches. O nya sige silang kasunod sa mga pagwali. Sige sila, pastor, unsa man ni. No? Nganuman tungod kay blessed gyud kayo mga igsuon nga makapaminaw yung kas mensahe sa Dios. Sometimes kita, ang ato na lang huna-huna, pamilyar na dyan kayo niya, usay, na-overdose na. na-overdose na mga igsoon. Yung blessing dyan kayo. So, ningon diha, sa verse 16, apan nagpadayon sila sa pagbugal-bugal. Now, ang Ginoo mga igsoon sa verse 15, ningon siya, nahangawa siya sa katawan o sa templo. In other words, kanang ang Ginoo nahigugma kay siya siyang katawhan unya ang naasa ang nahingawa siya sa templo nga dihang dapita sila managapanagtigo, magapaghalad, pasidunggan ang Ginoo. Ang templo nga mao ang simbolo nga ang Dios nagauban kanila naa sa ilang taliwala. In fact, ang templo gibutang yun sa tunga. Mga katawhan sa naglalayang tribo, ang templo na tunga gibutang. But gipasabot nga ang Ginoo nakig-uban nila og sa ilang kinabuhi ang sentro ang Dios. Pero gibaliwala ni sa mga tawo. Gibaliwala nila. So mag-unsa man ang kaluoy, ang gugma og ang dakong tinguha sa Dios nga luwason ka og tabangan kaniya, pero ikaw mo dili gusto og kanunay rang nagsalikway sa maong mga panabang, mag-unsa man na. Mag-unsa man ang kahangawa sa Dios. So sa verse 16, apan nagpadayon sila sa pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga pulong o gibugal-bugalan ang iyang mga propeta.
busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan og dili na kini mapoy-poy. Tanawa na ni. Nasuko og di na mapoy-poy, wa na gyud remedy. Ni unsa ganitong Proverbs 29 verse 1? 29 verse 1 ba to? Sige, palihog check. Ni unsa Proverbs 29 verse 1? Na? Doon ay mga tao mga magpadayon na gud sa pagsupil. Bisag kadaghan ng badlunga. Pero ningon ang Bible, mapukan sila o dili na unya sila makabangon. Oy, paminaw pa kayo. Ningon sang Bible, kung magpabilin kang kahig ulo, bisag makapila ka na badlunga, maabot ang higayon nga ikaw mapukan o dili na makabangon. Kinsay nagsulti ana? Si pastor, dili ang pulong sa Dios. Munang tungod sa pagigugma ni Lord sa katawan, tungod sa pagigugma niya sa templo, kanunay siyang nagpadala og grabe kayo nga mga panabang. Banggiitan kayo to nga mga preacher, dinihugan kayo to nga mga magwalali. But I tell you, bisan pag si Jesus Christ na mismo ang Ginoo na imo anis tubangan, magtudlo, magwale, pero di gyud nimo ikinabuhi, wa gyud mahimo. Siya mahimo sa imo, kadi man ka robot. Ikaw may gitagaan niya pagbulutan mo dawat baka or dili. Naminaw ba bata? Iya man yung mga pulong. So, suko ang Ginoo o di na mapuy-puy ang iyang kasuko. Batanawa pag giunsa mga igsuon, unsay nahitabo. So, gipasulong sa Ginoo, ang detalye ani unya lang. Gipasulong na sa Ginoo sa verse 17. Busa gihimo sa Ginoo nga sulungon sa hari sa Babilonia ang Juda. O gipatay sa mga taga Babilonia ang ilang mga batanong anak dito sa templo sa Ginoo. Wala maluoy ang hari kanila, lalaki o babaye, batanon man o tigulang, itugyan sa Dios silang tanan ngadto hari sa Babilonia. Og ang tanang galamiton og mga bahandi sa templos Ginoo, dagko og gagmay, og ang mga bahandi sa hari, og sa mga kadagkuan, gidala ngadto sa Babilonia. Gisunog nila ang templo, og gigunob ang kuta sa Jerusalem, og gisunog ang mga palasyo, og giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa hari sa Babilonia kadtong wala mamatay sa gubat o gihimo silang sulugoon niya sa iyang mga anak hangtod na ilog sa Persia ang iyang gingharian. Perting taasas panahon nga ang kining hari sa Babilonia maoy ni ulipon sa katawhan sa Dios. Hangtod nga nailog sa Persia ang Babilonia. Dito pa nakapahulay gamay ang mga Hudyo. Because kung atong subayon sa mga panghitabo, bisan ang mga Hudyo gipaburan man sa panahon nga ang Persya maunay naggunit sa gahom. Gipaburan. Nahimo paganing queen ang usa sa mga Hudyo, usa sa mga dinakpan si Esther. Naminaw pa ta? Now, tanawa ra gani mga igsoon. So, gipamatay ang katawhan, gibihag, dayon niingon, ang tanang kagamitan sa templo, gikuha o gisunog ang templo. So, imbis na nahingawa si Lord sa iyang katawhan o sa maong templo, ang nahitabo, gipamatay ang iyang katawhan o ang templo gisunog. Munang dili kayo ta ingon nga, confident na kayo ta kay Kristohano na ta. Timan nga kung magpakasidikayas, gihapon tag mga kasing-kasing, doon na gyoy buhaton ang Diyos. Because dili gustong Ginoong maglubog tas pagpakasala. Bisan pagani ang mga sala, dugay na nimong nahimo, gibag-o na kas Ginoo, singlunon pagani ito. Kay hinluan ka niya ato. Muna matinga kan dugaya man, ngam karon pa man nitabo no. Singlunon ta, hinluan ta mga igsoon. Ato tas detalyado kung sa gyud ning nahitabo. Sa detalye mga igsoon. Jeremias kapitulo ato ta si Jeremias mga igsoon. Na?
Jeremias Kapitulo 39. Mao na ning panahon mga igsuon nga gisulod na ang gingharian sa Juda, gisulong na ni Nabucodonosor. Jeremias Kapitulo 39, versikulo 4. Hangtod sa 10 mga igsuon. Jeremiah chapter 39, verses 4 to 10. Sa pagkakita ni Sidikayas ug sa tanan niyang sundalo sa naitabo, miikya sila sa syudad sa panahon sa kagabion. Dito sila miagi sa tanaman sa hari, agi sa pultahan nga nagdugtong sa duha ka paril, og milibot sila ngadto sa walog sa Jordan. Verse 5. Apan gigukod sila sa mga sundalo sa Babylonia, og nadakpan nila si Sidikayas didto sa kapatagan duol sa Jericho. Ila siyang gidala ngadto sa haring Nabucodonosor didto sa sulod sa Rebla sa yuta sa Hamat, ug didto gihukman siya ni Nabucodonosor. Tanawag unsa ning hukom sa verse 6. Didto sa Rebla gipatay ni Hari Nabucodonosor ang mga anak ni Sidikayas at tubangan gayod ni Sidikayas. Perting sakitan nila. Kanang gigapos kang wa kay mahimo. Unya sa imong atubangan gipang torture na imong mga anak. Dayong gipatay. No? Ing-ani ang dangatan sa taong kanunay magsalikway panabang sa Dios. Ingani ang dangatan sa taong kanunay nagsalikway sa mga pulong sa Ginoo, sa mga pagtudlog, sa mga pagbadlong. Gipatay usab niya ang mga kadagkuan sa Juda. Verse 7, human masudungan. Kasabot mo anang word nga masudong. Human niya nasaksihan, human niya natanawan ang kasakitan ug ang pagpatay sa iyang mga anak ug sa mga kadagkuan sa Juda. Imagine ko nun sa nagtanaw pa siyang ginahinay o pang-ihaw na niyang mga anak. Nahinumdum siguro siya sa mga walis, mga propeta, ilabi na sa pagtudlo ni ni propeta Jeremiah sa iya. Nagiingnan siya, surrender gyud. Ampo na lang, surrender. Di gyud siya, kay musukol gyud siya. Una-huna niya, tabangan ko anis Egypt. Humana gisulti nga nag-ingon, ang mo pakitabang sa Ehipto, sama lang nga nigunit o buak nga bagakay. It means nga masama noon ka, imbis nagpakitabang ka. Di man siya. So, nagsudong siya sa iyang mga anak, ginahinay, naggipangpatay na sila. Nahinumdum na siya sa gipangwali. Mauunta ni. Pero dihang higayuna na itabo na ang Proverbs 29 verse 1. Ang tawong makadaghan ng badlunga, masupilon yapon, mabot ang panahon mapukan o di nakabangon. Munang pasalamat ito sa Diyos, matuduan ta, mabadlong ta mga igsoon. Amen? So, sunod nga panghitabo. Ningon diha sa verse 7, unya, human niya masudong, tanawa. Unya, gilugit. Unya, gipalugit niya ang mga mata ni Sidikayas. Og pagkahuman ni ini gigapos og kadina aron dadon ngadto sa Babylonia. Tan-awan gipasudong siya. Unya pagkahuman niya nagsudungan ang iyang mga anak ang gipamatay, gilugit ang iyang mata. Unya gidala na siya sa Babylonia. Wa nay remedy. Munang Kristohanon aning barangay sa Lourdes, mapasalamaton ta sa Dios sa mga pulong nga atong nabasa og nadungog. Sa unsang paagi mga igsoon, magalahutay ka sa pagkinabuhi. Kung iagi ta sa Ginoo ngadto sa Babylonia, sa balatian, sa prosesos kasakitan, sa grabing kawaladon, sugot. Ayaw kag sukol, ayaw takas-takas, sugot. Abay uban nga iagi og disiplina sa Ginoo, magyaw-yaw pa sa daunggan sa Ginoo. Mayang pag yun, anong gingalim ko ni mo, Lord? Na, di ba?
Anong dili lang ta magpaubos? Nakabalo man tang mapakyason tas nang labay ang kapanahonan, tama? So, ang iyahang pagdala ngadto sa katawhan sa Babylonia, hinluan niya ang katawhan o hinluan niya ang yuta sa Israel ug sa Juda nga na dungis sa mga pagpakasala sa mga Diyos-Diyos. Subot gipasabot ang kasakitan, ang ilahang alantoson, ang ilahang giagian, ang mga grabing mga kabugat ni abot sa ilang kinabuhi, pagpanghinlo ni sa Diyos sa ilang kinabuhi. Sige ho, nakakingon ni Lord, undangin na, biyahin na, pagbago na, arong mahinlo ka, pero dili ka, si Lord mo yung mahinlo ni mo. I can imagine sa bata, mga igsuon, gikan sa eskwelahan, kay galapok kayo gaulan. Unya mga bata, gadula sa ulan, gadula sa lapok, naglangoy-langoy sa limaw, basa ang mga libro, mga notebook, pag uli, ang puti kayo nga pulo, itom na o kolor. And then pag abot ni ingon ng mama, shh! Kaligo! Paghinlo! Warag yun siya naminaw, and then ang mama napuno na, napungot na, nagkuha og brush. Paghukas, brushan niya, ayaw gilio, galabot. Perting sakita, no? Pero nahinlo og taman. Amen? Giingnan siya, pag hinlo na, kaligo na, pag ilis na. Degyan, ako'y mo hinlo ni mo. Muna gibuhat sa Diyos. Giingnan niya ang Juda, pag hinlo na mo, tangtangan na ng mga Diyos-Diyos. Pag hinlo na mo, ako lang, mao'y alagari. Ihatag ninyo ang justisya, ang katarong. Ipatunhay ninyo, ayaw na kumugdawat og mga suborno. Ayaw na mo, kanang undangan na ninyo na ang kinaiyang kanang mo bribe mo. Mudawat mo bribe. Mga suborno, wala na. Magbago na, paghinlo na mo, paghinlo. Di mangyod sila. Kuha si Lord og brush. Ang Babylonia. Wala, gipang sunog, gipang matay. Ang nahabilin, gidalas Babylonia. Dito gihinluan sila, munang pag-uli nila, kailag yun sila Ginoo. And bisan og 70 na katuig ang nilabay, labas, yapos ilang huna-huna nga grabe yun ang atong kahugawan. Grasya na lang Diyos, Ginoo nga luwas, tag nga buhi, matag makapadayon pas kinabuhi, gidalatan niya balik aning yuta. Nga naman, di mong silang minaw. So gipasudong siya, gilugit ang iyang mata. Gidala siya sa Babylonia. Before ni nahitabo, tanawag unsay mga pagtudlo diha. Atong tanawon mga igsuon sa tanawon nato sa 38 mga igsuon, Jeremiah chapter 38. Verse 17 hangtod sa 18. Unya, Jeremiah 38, 17 to 18. Before nahitabo ang makalilisang nga pinatyanay. You know what? Ang nahitabo, manggod karon sa Syria, praise God, daghan pang survivor, no? Bisan og duol na 30 ang nakaplagang patay, 30,000. So, praise God gyapon kay daghan pang survivor. Kini nga time sa pagsulong dili ni basta-basta, wa gyud gibilin. Kana bitang niingon diha sa Mateo 24, walay bato, 21 ba na sa Lucas? Or nakalipat ko. Walay batong nagpabilis na himutangan ni ini. Exactly. Muna ni tabo sa pagsulong sa Babylonia, sunog, pulbos, gitanan, pati pader, gibungkag. Sa Syria karon naapay, sa Syria o sa Turkey, naapay nangabilin ko mga structure. Pero dagan gyapon kayang patay. Amen? Unya, preparado po ta, mag-prepare po ta. Nga naman, it can happen sa atong nasod. Ganang giingon lang biguan. O muna'y mahitabo. Because ang mabangga yun niya, ang naigo yun sa fault line. Ang fault line mga igsoon, kini mang yung dagko kayong mga syudad. Tayugon mang gina. Marikina, unsa pa naggiagian niya, kinagrabihan na naadihan ng dagko kayong tag-as kayong mga muadto kag Makati mga igsoon, nagyangor nimo, grabihan tag-asam ni mga building ni. Dito ko ka makaingong ubo giday ko. Yang pirtig yung no? Nakadung ko nang napitan ni agi ra pod.
Kay excited lagi ko matong Manila kay nindot ang Manila. Pag agi ng Makati, kinatag-asan mo gawas imong ulo ning jeep, bakit mo tanaw ka tong gawas? Tag-as kay mga building mo agi gilalo mga bridge. Kinagrabihan. And then after that nakatulog ko anang sakay na mig bus. Pagmata na ako, kabugangan na, Bulacan na di ay. Pero Manila ni nindot. Bugang lagi ning daghan re, Bulacan na di ay. Trabaho mi atong Corina Farm. Magpatuktok og manok, munit og itlog. 38 verse 17 to 15 tanawa. Unya gisultian ko si Sidikayas ingos Jeremias. Mao na ni ang panabang sa Ginoo. Nga ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel nag-ingon. Kung mo surrender ka, kung mo ampo kag magpailalom ka, kanang word nga ampo nga gibutang diha mga igsoon, mo surrender. Kung mo ampo ka sa mga opisyal sa hari sa Babylonia, maluwas ang imong kinabuhi og dili sunugon kining syudara. Bayan dakuas panalangin, no? Kanang gisultian na kadaan ba nga baguhon ko nimo og buhaton nimo ni grabing kadaugan di gyud ka masugamak aning kamatayo problemahan ni. So naabot na ang dako kayong panabang sa Ginoo siya pero iyang gibaliwala. Ningon siya maluwas ang imong kinabuhi, dili sinugon kining dapita, maluwas ka lakip ang imong panimalay. Dili unta siya makasudong nga ang iyang mga anak pangsunog, pangbatyon. Dili unta siya lugitan sa iyang mata, di unta sunugon iyang palasyo. Sa verse 18, apan kung dili ka mo ampo, kining syudara itugyan ngadtos kasundaluhan sa Babylonia. Ila kining sunugon og dili ka makaikyas gikan kanila. Perting nindota. Kita mga igsuon sa wa pa ni abot ning unsa pay mo abot sa kinabuhi. Naa na daay panabang sa Dios nga nag-abot nato kana ang iyang mga pulong. Ang pangutana giunsa ka nato ni paghatag og bili. In fact, panalamin kamo karon. Kita tanan manamin tas tong kaugalingon. Pila na ang mga adlaw nagapanglabay. Nga ang kabulahanan sa Dios atong gisalikway. Gusto man tang mabulahan, amen? Pero niyon sa si Lord, bulahan kinsa man ang namati og nagbuhat. Ang namalandong nagtuon ni adlaw ang gabi tanan niyang buhaton siya magmalampuson ug pangsulti na ni Lord. Joshua 1:8, Psalms verse 1 and 2. Ipangsulti ng daan. Pero atong gisalikway ang kabulahanan sa Dios muratag si King Sidikayas. Ngano man ang atong rason kapoy, wa na time, klase ko, trabaho ko. Di ko motuo nga wala kay time nga mobasa sa pulong sa Dios og mudawat sa panabang sa Ginoo. Tungod kay totala ang mga oras nga nagdungaw ka sa cellphone. Dili mo ubos 5 ka oras sulod sa usa ka adlaw. Unya mo yung kang wa kay time mobasa sa pulong sa Ginoo? Pinakagamay nga panahon nga nagdungaw ka sa cellphone. Munang katong wala pa dire naka-try og Facebook, praise God, padayon na mo. Aya na lang mo try. No? Ayo sa kabata dire nga kinahambulan, kinabrightan, brilliant kayo. Pero wag yun sa Facebook. To si Liman ga eskwela. Kailan mo ni Joy? Katawang kuyog ni Ara. Sila Day Madel, kuday. Uban-ubanan na siya day, unya tagaig panahon disipula na kay kinanindutan nagkasing-kasing. Huwag sa Facebook. Ngano man? Gipangutan na siya sa kumangon, ngano day dili ka mag-Facebook ingon siya, dili ra ko gusto nga akong una-una ti kay mo ngana ti, mao na ti ngana. Focus lang ko. Bitaw no? Ay mong anak mo kalitra og kasuko. Ang iyang gikasaputan, katong mga gipost sa Facebook, unya, dihas inyo gapamundak ng hugas. Amen? Oh, na mga giinahan. Kalitratag panglatos sa itong mga anak gamay rag sayo. Nga naman, gisapot ta, kasi tanaw dito cellphone. Nga, galagot ka kayo dito. Especially makakita ka dito mga igsuon, o kana bitong, makapungot kayo to, no? Katong mga tanom-tanom o mga ebidensya. Niya pamatyon na bagyo mga ingana bitaw. Mag-uol ka kayo. Labi na makakita ka nga ang ato nga mga
mga Pilipino dito na narbaho sa gawa sa nasod, gipang suno, gipang lubong sa desierto, mapungot ka. Nya nagpabadlong imong anak mo, imong nalatusan. Ha? Ang pulong sa Diyos, balikon na to, mauni siyang kinadakuang panabang. Nga gipaabot sa Ginoo sa ato sa dili pa moabot ang kalaglagan. Pero kung magpadayon tani nga magasalikway, sigurado yun na. Amen? Kisa ni mga taong nagsalikway, sila nga ang mga kasing-kasing batuon, mga kasing-kasing bantok kayo, muragdalan, mga kasing-kasing tunokon. Dili ni sila kabunga, dili ni mga bago, dili ni makalahutay, dili ni makabarog. Dili ni madinawaton. Sama kasing King Sidikayas, giingnan siya, surrender ragyod. Kabalo ka Sidikayas, kung musurrender ragyod ka, ayaw kabala ka kay inig-adto na ka sa Babylonia, atimanon, gihapon ka dito, imong pamilya, atimanon, tandugon lang sa Ginoo, bisag unsa pa na kang ngilad na sila, mga tandugon na sila sa Ginoo mo, atimanan nimo. Pero dili gyud siya, mosokol gyud siya. Tanawa ang verse 18. Apan kung dili ka mo ampo o dili ka mo surrender, kining syudara itugyan ngadtos kanasuran sa Babylonia, og ila kining sunugon og dili ka makaikyas gikan kanila. Pagkanindutan no nga naay mo pasidaan nato. Amen. Ug naantay mo pasidaan sa atoa mga igsoon nga pag-ingon nga ayaw gyud. Kay nindot kayo na panabang na sa Ginoo. Panabang yun na sa Ginoo mga igsoon. Kabalo kag asa na ta padong inig wala na tay panabang sa Ginoo. So, nakigsulti si Lord sa iyang katawhan karon. Dili sa katawhan nga wala na kailan niya, sa iya mismong katawhan. Ayaw ibaliwala ang panganabang sa Ginoo because proven na tested na mga igsoon nga ang gisulti ni Lord mahitabo gayud. Ni unsa siya? Ang taong masupilon bisan makadaghan ng badlunga, dili mo patuo, mapukan o dili na makabangon. Siguro aning tayo magahilak nag-ayo si King Sidikaya, nagpakiluoy sa Dios o nagpakiluoy sa mga sundalo nga mopatay na siyang mga anak. Hindi na siya ganahang mukaon, aning time siguro mag-fasting na siya, aning time siguro nagpaubos na siya taman, pero wala na. Because mapukan og dili na gayod makabangon. Ingani mga igsuon ang magapanghitabo kung kanunay ra gyud natong gipakawayalay bili ang mga pulong sa Dios. Nagampo tag panalangin, nangayo tag kadaugan, nangayo ta mga maayong butang. Before nahitabo mga igsuon, nagpadangat si Lord og panabang. Mga tubag sa tong mga pagampo iyan ang gipadangat. Unsa man na? Kining pulong sa Dios. Sa wala lamay pagpakisusi, sa wala lamay pagpamalandong. Grabe gidangatan ani nga hari. Uy, unsa kay nakaingon ani? Sabi, sukol man ni siya. Giingnan man din ni siyang ayaw. Kuya, gyud po ni sa akong kinabuhi. Lord, tabangin taon ko Ginoo basig na anak ko aning kinaiha. Ing ana unta ta magbasas pulong sa Dios. Pero wala na. Ang atong mga Biblia, paulanan. Gipang agup-up na. Giabugan na og ayo. King Sidikaya. Nga mga kasing-kasing mga igsoon. So, ingon ang Hebrehanon, Kapitulo 12, Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 25 hangtod sa 26. Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 25 hangtod sa 26. Paingon 27, abot 27 mga igsoon. Ningon ang 25. Nanadiha? Busa pagmatngon kamo. Kanang word nga pagmatngon, unsa na sa English? Pagmatngon, pagbantay, pag hinumdumi gayud. Ha? Giun sa pagsulti sa English mga igsoon? Ha? Si, tanawag ayo, pagmatngon.
Bantayi og ayo. Ningon siya, busa pagmatgon kamo og ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Ngano si King Sidikayas og naminaw lang unta ni siya ayo. Kadtong nagdumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Dinhi sa yuta wala gayud makalikay sa silot. Perting paita no? Walang unta nagdumili si Sidikayas. Labi na kitang dili makalikay kung isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Kisa man si Kristo. Iya man mga pulong. Mugamit lang na siya tawo. Mugamit lang siya og tingog. Pero iyan ning mga pulong. So labi pang di makalikay. Ang taong di gyud magpatalinghog sa pulong sa Dios. Muna nga bisag unsa ka bisi imong kinabuhi, hatagi jud tawag panahon ang pulong sa Dios. Pastor, naluyan ako, naugan ako, na-discourage ako, nang loon ako. Hatagi, panahon lang ang pulong sa Dios. Ngano man? Og na kay kaugahan o kung say nakaingon nimo, apilon dai nimo si Lord. Hatagi ra gyapon panahon si Lord, basahag yun. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta apan karon nagsaad siyang pakurugon pag-usab dili lamang ang yuta kundi ang langit usab kini na. So in other words, dili mga magtotoo. Apil ang mga magtotoo. Tayugon niya. Dili lang ang nasa. Mayon na ganitag pakurugon ang yuta, dili lang ang yuta apil ang langit. Dili lang kay dili mga katawhan sa mga dili lang kay ang mga katawhan sa gawas. Apil na ang naa sa simbahan, uyugon. Be, tinuod ba yun imong pasalamat sa ako? Pag uyog na, uyugog balatian. Ano mong ka, Lord? Sakpan. Kaya tistingan man ni Lord. Uyugon. Unya, ningon diha sa verse 27, ang pulong nga pag-usab, nagpasabot nga, ang tanang binuhat uyugon o kuhaon. Aron kadto lamang dili mauyog, mauray mabilin. Kabalo ka kisa ning magpabilin mga igsuon. Kadto ra gyud ning og muingon si Lord mo ni buhata, maoro po yang buhaton. Pero kanang sige rang gausik-usik sa panabang sa Dios, balik-balik lang mga pagwali, pagtudlo, sige rang gausik-usik. Inig uyog ana murag. Malipay tanaw, daghan na me. Uy, thank you Lord. Every Sunday na ay madugang. Uyogon ni Lord ne. Kuha og kalit ang pastor. Uy, pastor. Ayun na lamang kagpaabot 35. 34. Okay na ka na, pastor. Dahil kuha ko na. Uyogon ba? Be, tanahon yog na pa magpabilin na ne. Sa mila yung mga pag-uyog ng mga pamagi ang Diyos. So, rayon. In fact, dera, nag-ampo ta ang mga pamilya panalanginan sa Diyos. Pero never mo panalangin sa Ginoo kundi never si Lord magabubo sa maong panalangin kundi niya hinluan ang maong family. So, kung atong tanawon ang atong mga pag-ampo, Lord, pabor, panalangin kadaugan, ang nahitabo mga paghinlo. Sunod naman eh. Sister An. Kumusta na? So, kumusta si mama nimo? Kanus aman to ilubong? O karon pang Sabado. See? Unya, kita tanan ay mga igsuon ay mga ngayon tag mura nag-ending pero naday new beginning. Sa pailain, si Sister Nanay Rosalina. No? Bag-o lang sa tonggi paghinlo lagi ni Lord. Kuya Junel. No? Si Mama. And then si Kuya Danilo. Panghinluan. Di ba? Munang akong gipasabot kayo nga wow, linuta kayo no. Thank you Lord. Nga naman, di man takadawat panalangin ng di tahinluan. Sige ra tag pangay panalangin, di po tampahinlo. No? So agian ta, testingan ta tanan, sulayon ta tanan. Og dili manggaling na balatian, nas kawaladon sulayon ta. Kabalo baka kung grabe kayo kang kawaladon, sige kag bagolbol sa imong kawaladon. Dili katakos nga panalanginan sa Ginoo. Ngano man? Sa gamay ni mong nahuptan, di ka ni ka mapasalamaton? Labi na siguro tagaagdaghan, mahakog na Hinuon.
So, bisag unsa ta kalisod, thank you, Lord. Huwag may malungag, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Huwag ko'y pamiliti, Lord. Praise God. Na may taong daghag kwarta, pero di nakalakaw. Tinood, bitaw? Sakay-sakay na lang atong wheelchair. Nga na nila. Malago tayo pamiliti, thank you, Lord. Makalakaw, pagamay. Amen? Wanay panggas. Oh, thank you, Lord. Kani pa ba kaligis kong iro? Ngawa may ko'y panggas. Baktas na lang yun eh. Dala na nagbunal. Bunal na ni iro. Kanabit ang mag-thank you ra kanunes, Ginoo ka na mga tawhana. Ihapi lang na. Tagay ra nag 5 years, 7 years to 10 years. Kalit ra nagpang boom. Tuana ang pabor sa Ginoo. No? In fact, kung mga igsoon na ini simba diri last Sunday, kinagrabehan. Kaya magsigimig istorya ato sa una. Kinalisodan so, pastor, gasabay ni ako estudyante, pastor. Di na ko kaapas. Ikanira ba jok? Kadili man na ilang mga multicab na ilang gimnabiyahe mga igsoon. Muabang na sila ang nag-inadlaw. Unya, kung sa usa ka adlaw, ang imong abang 350 sa multicab. Nya wa kayo sakay, ang imong income 500 ra. Pila ra may imo? 150. Muna imong dadog uli, bahin-bahinon, palit kag bugas. No? Ang pinakagamay tingali, butan tong 100, 800, 700, magpagasolina pa. Ay mga balunon, kinalisodan. Wala naglisod na to. Kisa dire sayo ng kinabuhi. Una na mong uli or ato man ligo-ligo sa itong mga bakian na rin. Kita tanan na ay kalisod. Kabalo ba mo bisa mga dagkong dato naglisod? Dagko mo na sila mga bayronon. Malipay kag daghan kag sakyanan, daghan po kag driver, daghan po kag gasolinaan, daghan po kag ipaayo, daghan po kag iparehistro. Pangmata mo dia oy. So, ningon si Lord maminaw ta. Maminaw ta mga igsoon. Kay ngano di ay dakong panabang ang mga pulong sa Dios. For example, nakadungog ka kining mga pagsulay, kining mga balatian, kining mga gastuhon nato. Kabantay ka mga igsoon, panahon nga wa kay kwarta, maabot mo ng gastuhan. Ano ka na? Kung wala na kay kwarta, maabot ang daghan kayong galastuhan. Papa mo nalibat, anak? Maabot mga igsoon. Lord, ano naman ni? Gituyo sa Ginoo lagi. Nga wa na kay makuot. Arong mo sangpit kas Ginoo. Kay naa pa kay suod diha. Naa pa kay kwarta diha. Di mo ka manawag og Diyos. Amen? And after that, nasulbad ra ang tanan. Niabot ang kasulbaran. Dili man dali. Mga 5 years sulbad yun. Na? And then we go, Lord, diin man to gikan ng akong panamang. Wala lain gikas Ginoo. Gikas Ginoo. Mo nang kinahanglan gyud ta mga igsuon sa kanunay, dawaton gyud nato nga panabang sa Dios. Lisod na kag ikyas. Labi nang guliyang na maglisod kag ikyas unsay asa ba ko ani mag Bible reading ay naa ginay paagi. Naa ginay panahon. Amen. Naa ginay panahon ng igsuon bisan na buntag. O sa buntag ba duha ka kapitulo? O niya ini ka gabi padong na matog. Duha pod ka kapitulo. Naa na kay gipamalandungan. Naa na kay nabasa mga igsoon. Pero sa 13 di arama, gyud kay ni Sidikayas. 12:13. Mo ni ang batasan ni Sidikayas mga igsoon. Mo nang mag-amping sabta. Busa, di na wala mo diha. Dugay yung 13 diha, na nakoy 13 are. Ano, sorry. Dili day 13, 15. 12, 15. Gahugawin na inyong notebook. 12, 15, pasaylo mga igsoon. Ningon siya, pagmatnon ka mo, nga walay usa kaninyo nga mubiya sa grasya sa Dios. Og matngone nga walay usa kaninyong mahisama sa mapait nga tanong. Nga motubo og makahasol sa uban, pinaagi sa hilo niini. Mao kayo ni mga igsoon, so may gipasabot ane.
Dato isa-isayon. Pagmatgon ka mo, nga walay usa ka ninyong mubiya sa grasya sa Dios. Di na magtagad sa pulong sa Ginoo, dili na magkinabuhi sa unsay gisulti siyang mga pulong, wala na kalipayon nga mag-alagad magsimba sa Ginoo. Wala na tanan. Sunod. Matnguni nga walay usa ka ninyong mahisama sa mapait nga tanom. Ako mo warningan ani. Magka-problema gani ta dire. Unya, for example, ganahan kang mobalhin sa laing church. Ayaw intawon ka dito panghilo. Bumunay kasagaran. Kabalo ka dito sa amon church. Ang ama. Hilo? Napoy uban, nga mo backslide kay napandol sa kinaiya ni pastor. Napandol sa kinaiya ni sister. Si sister ba? Labi ang gugmaan ng Diyog ko niya. Di good siya mananggan nako. Napandol. So, og naa na sa gawas, ipanugilon ang church. Libakon na ang simbahan. Unya, ang iyahang pakigsultian, mga dili magtutuo. Unsay tawag ana nila? Mapait nga tanom. Nga mutubo o makahasol. Kinsa iyang mahasol? Ang mga magtutuo. Kaya kita na ning kamot man tanga. Dala nato sila sa paanan sa Ginoo. Pero dili naman nato madala kay gipanghiluan naman. Sunod. No, uban o pinaagi sa hilo ni ini. Unsa may mga hilo? Mga istorya, libak-libak, tabi-tabi, gama-gama, butang-butang. Mao na. Kini nga ato mga pagkinabuhi diya sa gawas nga wala na uyon dire, nang hilo naman tas mga tawo. Mo bitaw nang moingon sila born again, magyapon. Na lagay si rek-rek nang hilo. Hiloan naman na to. Kanang ato bitang pagpanolte, atong ipakita nila. Munang, magkalma. Amen? Mauba, Christian din na siya. Makaluluoy lagi kayo. Di lagi malipayon. Bisan sa mga post na sa Facebook, di ko may bawang Christian. Kaya imbis nga, praise God, thank you Lord, kini mo pagsulay, lumalabay. Saan naman ni namo, Lord, oy. Nga dit. Ginoo. And then, may nga ang uban, tanawa, mga Christian, makaluluoy. Uy, kadasigon. O nya, dito mag-istorya. Uy, pagbantay mo ha, dito sa, ato ta dito, kay mga eskwela ko niya itong mga anak niya, ato ta dito, magtapok-tapok, tano, o nya, tapok-tapok po, dili mga Christian po ng ubang parents. And then, gahisgot sila mga libak-libak, problema, and then, mapil po ko, bitaw, nga na, bitaw na siya. Oh, hello, nga Kristohanon. Oy, mga Kristohanon, paminaw mo kayo, oy. O nya na sila gidaot, apil po ka. Di ba? Ngisi-ngisi po ka. O nya, napilain, kahisgot sila problema. Kinabugatan ng mga problema lang hisgutan. Then ikaw po na dito, maunlagi ako po gani, unsaon, kaha na lang ni. Hala no, hoy, Kristohanon, hibalo, lagi tang anak, tas Ginoo. Nga panahon nga na, diya, gahisgot-hisgot, ang problema, bisag ang ilang problema, kuya madra, lusa lang, kuto lang. O niya, ang naani mong problema, kinadakuan, ikaw pa mo sige lang. Kanya itong mga problema, sa panabang sa Diyos, tanawan eh. Amo tayong mga panahon, kagawas roon niya, tana. Kaya nga naman, di tayo pasagdan sa Diyos. Gani pasagdin, mga kugon, mga bugang, mga hagunoy, mga taga-ag-ulan, puno na ng mga libaong ha? Ug tubig. Kita pa unya, relax na ta. Tapos agdas Ginoo. Ha? Wara gani kaniingon nilang tao bantag simba, wala. Imo ra silang gisangyawan nga di tapos agdas Ginoo na to. Sangpit tas Ginoo kanunay. Iampo mo kami. Ayaw uy, di sangpit yun. Tawag yes Ginoo. Amen? Di kayo mo apel po ta? Mo paanon po ba? Mo lagi? Nga na, Jude. Mao Jude na. So, nahimong mga hilo. Nahisama sa mapait ng mga tanom. Di mapuslan, pait. Shh.
Ang ato bang mga kinaiya, mga anak, tamis para sa atong mga ginikanan? Kanang badlongon mo, o dayon, masunod dayon. Tamis ba ta? O kita mga ginikanan, tamis ba ta? Orto ta dito, nagsuroy-suroy sa gawas ang atong mga dagway, mura gakaog panyawan kanunay. Di ba ang Kristoano ni? Kanunay, kakaunog tawo kanunay? Mapait nga tanong? Amen? May pa yung mga bata. Tudluan patas mga bata. Problema itong ipasan ato ra ngising-ngisihan. Nagani kay problema kasi ipag yung kagkagool na doble na yung problema. Natungod kay gasigi kagkagool. Di, nagkasakit na hinuon ka. Nadaghan na yung problema. Kana na sa imong tapad, magulanon kayo na, paglipay, pagpanagsa, oy. Maglipay ta. So, kinahanglan gyud tang maminaw sa mga pagtudlo, mga igsoon, nga dili ta mahimong pait, sama kang sinking Sedekayas. Mubalik na ta, og magtapos ta mga igsoon. Matthew chapter 13. Matthew chapter 13. Ang atong gibasa kaganina. Ingon siya sa verse 8, ug ang uban nga binhi, maayong binhi, nahulog sa maayong yuta ug namunga. So, maayo kayo ang mga pulong sa Dios. Unya ang atong kasing-kasing dili Sedekayas, maayo sab kaayo nga madinawaton. Ningon ang Bible, may namunga og balig usa ka gatos kapilo kaysa sa natanong. Wow, dinhi na nato makita ang tinuod nga pabor sa Ginoo. Kay madinawaton. Ang uban tag 60, ang uban 30 kapilo. Pastor, wa lagi gapariha. Pastor, murag na pinalabi ang Ginoo. Mano man imo ha 100 iya 30 iya 60. Si Lord wala siya pinalabi. Hatagan lang kaniya sa imong makaya. Okay? Muyo kuno okay. Kuya Roger og Jim. Asa Jim? Tagaan mo na akong tagsa ka container ng tubig. Madaog ni Jim? Wala pinalabi si Lord, iyang angayon. Ikaw kay mas dako man kag kaya, okay na, bugat imo ha. Ikaw kay di pa kay nimo makaya, kada lang sa igor ko makaya nimo. Imagine ako ng mga igsoon tagaan tag pagsulay ni Lord nga di nato makaya. Unsaon lang nato ni pagkabuhi. So munang naay tagaag 100, naay 60, naay 30 kapilo. Especially kami mga alagad sa Ginoo, kami mga pastor. O sige, ang uban mangandoy dayon mag, Lord, ang church Ginoo, muabot dayon og 50,000 ang manimba. Kaya ni mo na sila bisita, paluha, may bustade. Ug moingon na gani na sa pastor, akong anak pastor. Saan na nimo? Moingon na ka, Lord. Hatagi kong pako. Kay mo lupad na ko rin. Ay, Ginoo. So, naay tag 100, naay 30 na apod sa 60. Di buot gipasabot na kay 100, labaw ka. Di buot na kay buot gipasabot nga na kay 30, ubos ang imong kahimtang dili. Level lang ta. But si Lord, nakita niya ang atong kakayanan. Amen ba? So, ningon diha, kinsa man yung mga tawhana nga mahimong nagmabungahon. Kining mga tawhana mao ni ang nakadawat sa panabang sa Dios. Unsa ganitong panabang sa Ginoo? Naminaw og nagbuhat. O ningon diha sa verse 23, og ang binhi, maayong binhi niha nga napugas didto sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog og nakasabot sa mensahe. Amen. Kanang nasimong tapad ni mura lagi wa ka kasabot. Kanang luoy ka ba? Mura lagi wa ka kasabot. Mamunga sila tag 100, tag 60, o tag 30. Ikaw ug ako, ang makahimo natog pag-uswag sa kinabuhi, kanang atong madawat nga panabang sa Ginoo. Ug unsa na nga panabang sa Dios? Ang mga pulong nga atong nabasa ug atong nadungog mga igsoon. Amen. Ayaw giampo nga Lord, tandugan ni akong silingan Ginoo, nga ang iyang hinaguan ihatag diri nako. Ayaw. Pangayo sa Dios pagpaubos des Ginoo. Buhata,
dawata ang mga panabang sa Ginoo. Unsa man na ang mga pulong karon basaha, paminawa og ayo ikinabuhi sa umaabot lig-on, dasig, malipayon, puno sa gugma og excited ka kanunay nga magpasidungog sa gamahan ng ngalan sa Ginoo. Amen. Manindog ta mga igsuon og ato ibalik ang dungog himaya sa atong Ginoo. Tindog tang tanan. Hallelujah. So, kanus man kamo balik sa Bernes. Okay, so kabalo ko mga igsuon na agyud ta sa kakabus no, natay mga kawaladon, pero dili na kapugong kay bisan og unsa kagamay nga ato ang paambit mga igsuon, dako naman kayo na diha sa Ginoo. Yun yang pulong nga ang nagpahuwam ngadto naghatag ngadto sa mga naas kawaladon, nagpahuwam sila ngadto sa Dios. So ako mong gihangyo mga igsuon nga bisan pipila lang magpaabot ta ana. So ato lang tipo-tipoon og wala pod okay ra pod kaayo. At least na napoy ginagmay dito sa ilang madala dito. Kay di man pud ta kaadto gud pod dito. So bisag ginagmay lang jud kaayo. Ato ako ra pod unya nang ikuan sa tanan. So pray pod ta hopefully ugma okay ang ingnon ugma nen maka palita og amplifier bisan usa lang usa. Need man tag tulo. Bisan usa lang gyud usa. So pag-pray ra gud pod nato sa Ginoo. Ang Dios may magpanalangin. Mag-pray una ta. Amahan namo nga langit nun. Salamat kayo Lord sa mga pulong na imong gipadungog kanamo. Ilisi taon among mga kasing-kasing o Dios nga dili may sama sa kasing-kasing ni King Sidikiyas. Tabangi kami nga madinawaton kami sa imong mga panabang, nga mao ang imong mga pulong, mao ang imong mga mensahe. Among mabasa ug among madungog amahan namo nga langit nun. Salamat Lord. Bisan pa man mong giampo Dios, padayon ka nga magahatag og paspas nga recovery sa among mga kaigsuonan nga mga naoperahan o Diyos, maghatag sa tandog ni atong mga may balatian, maghatag comfort sa among igsuon o Diyos, nga nawadaan sa minahal sa kinabuhi. Among pag-ampo o Lord, nga ang imong gakos mahidangat usab kanila. Ang mga panginahanglanon, hangtod nga mapahiluna o Diyos og mahipos na ang ilang minahal. Salamat nga ang imong kaayo o gugma magauban kanila Ginoo. Tabangi usab kami o Lord nga among mga kasing-kasing padayon nga matinuuhon sa imong mga saad nga sa among pagpaambit Ginoo. Ikaw usab mo ay magapulig magapanalangin diri kanamo. Salamat kayo sa kagabion nga ikaw nagapatalinghog sa among mga mensahe. I-bless sila nga nagalantaw, nagapaminaw, pinaagi sa Facebook Live. Sila Lord nga maabot sa imong mga mensahes naglain-laing dapit diha sa YouTube Ginoo. Salamat nga naay healing, strengthening, naay restoration, naay deliverance, naay transformation, ug naay kinabuhi nga magdangat sa ilaha Ginoo. Dalaygon ka o Dios kini nga ministry, kini nga katawhan kami. Walay labaw namo, walay na nag-iya namo, kundi ikaw lamang o Ginoo. Salamat Lord nga padayon kang magpanalangin sa panudlanan ning maong templo, ilabi na sa ingan-ani nga pag-abot nga may mga responsibilidad kami nga among paghahimuon o Dios. Thank you Jesus. Thank you Lord. Atong uwitan ng Ginoo, dungog ug himaya, ato ibalik sa Dios. Hallelujah.